Buot ka bang may balo kung unsa ang mahitabo niining mga nangamatay nga niya diri sa adlaw unya sa paghukom sa Ginoo or sa adlaw unya sa pagpamanhaw. Apan una niya na sugin lang ko ikaw nga ikaw ug ako makasinati gayud sa kamatayon. Apan buot ko usab ikaw nga mahibalo nga dili tanan tawo makasinati sa kamatayon. Ug kini ang ato ang hisgutan karon. Ang unang Korinto kapitulo 15 versikulo 51 ngadto na sa 53 nag-ingon. Mao kini ang misteryo. Dili ang tanan kanato mamatay apan kitang tanan kalit nga mga usap. Dili kitang tanan mga matay apan kalit kita nga mga usap. Kano sa man ni mahitabo? Sama kakalit sa usa kapag pamilok mahitabo kini inigtingog sa trompeta o sa katapusang trompeta kay inigtingog niini ang mga patay banhawon aron dili na gayod mamatay. So inigtingog unya sa trompeta sa Ginoo ang mga nangamatay banhawon aron dili na gayod sila mamatay. Ug kita nga mga buhi pa mga usab-usab kita. 53. Kay kining lawas nga madunot, kanang imong lawas, imong unod, imong panit nga madunot, kinahanglan magsulob sa pagkadili madunot, ug kining lawas nga mamatay, kinahanglan magsulob sa pagkadili na mamatay. So inigtingog unya sa trompeta sa Ginoo, mabanhaw kining mga nangamatay. Apan kalakip diha ang pagkausab sa atong lawas. Ang atong lawas nga madunot bot pasabot madugta, malata. Pagailisan kini og lawas nga dili na madunot. Ang pangutana, kinsa ba kining mga tawhana? Buot ba pasabot nga kining tanan nga nangamatay makasinati ani? Atong tan-awon ang Tesalonika, unang Tesalonika kapitulo 4 bersikulo 14 ngadto na sa 16. Atong patubagon kung kinsa ba gyud ang makasinati niining pagkabanhaw. Ingon pa sa 14 sa unang Tesalonika, kita nagtuo nga si Jesus namatay ug nabanhaw. Busa tungod kang Hesus banhawon ug dad-on sa Dios uban kaniya kadtong nangamatay nga nagtuo kang Hesus. Subot pasabot dili tanan kining nangamatay nga ni adria pagabanhawon. Kung dili ang giingon pa sa Tesalonika kadto lamang nagtuo kang Hesus o kang Jesus Christ ingon nga ilahang Ginoo ug manluluwas, mao lamang ang makasinati niining ginatawag pagkabanhaw. Sama kang Jesus Christ na sa diha nga siya namatay pagkatapos sa tulo ka adlaw siya nabanhaw diha sa iyahang lubnganan. Padayonon nato sa 15 nag-ingon siya, ang pagtulon-an sa Ginoo nga gitut kaninyo mao kini. Kita nga buhi pa inigbalik sa Ginoo dili maguna ni adtong nangamatay. So adunay sistema unya inigtingog unya sa trompeta according pa sa Korinto nga ato ang gisgutan. Mauna kining mga patay according pod sa Tesalonika pagabanhawon ug kita na mga buhi magsunod kita niini na mga patay. Ug kini na mga buhi nga magsunod sa mga patay kadto ra usab nga nagtuo kang Jesus Christ ingon nga ilahang Ginoo ug manluluwas sa ilahang kinabuhi. Bersikulo 16. Unya mabati ang singgit sa pagmando ug ang tingog sa arkanghel ingon man ang lanog sa trompeta sa Dios ug mukunsad sa ang Ginoo
gikan sa langit. Mao'y unang mabanhaw katong nangamatay nga nagtuo kang Kristo. So ang mahitabo sa adlaw unya sa pagkabanhaw, ang unang mga banhaw kadto lamang mga nangamatay nga nagtuo kang Hesus, nagtuo kang Jesus Christ, ingon nga ilahang Ginoo ug manluluwas sa ilahang kinabuhi. Pangutana, kung ang mga nagtuo lang kang Jesus Christ ang mabanhaw, ug ang nagtuo lang kang Jesus Christ ang ngabuhi, ang mukayab paingon sa langit, nga magsunod sa mga nangamatay, nga nagtuo usab sa Ginoo, unsay mahitabo niining mga wala magtuo kang Jesus Christ? Higalag kay mga igsuon ko, pagabanhawon usab sila. Kano sa mahitabo? Sa adlaw unya sa paghukom, nga diin katapusang hukmanan, nga diin gitawag kini og white throne judgment. Diin ang tanan nga nangamatay, dautan o matarong muatubang sa hukmanan unya ni anang adlawa. Og ni anang adlawa adunay duha ka klase nga libro ang pag-aablihan. Ang usa ka libro o sa maayong binuhatan, ug ang usa ka libro sa kinabuhi. Now higalag igsuon ko, hulaton pa ba nimo nga didto lang nimong maibaluan sa adlaw unya sa pagpamanhaw kung ikaw ba mabanhaw o dili? Na ako'y isulti sa imo ha. Ayaw hulata nga mamatay ka nga diha pa nimo mahibaluan kung asa ka pa. Kay pwede man na nimo nga mahibaluan samtang buhi pa ka. Sa unsa nga pamaagi, ang Juan 1:12 nag-ingon, sa tanang mituo ug sa tanang midawat sila gihatagan og katungod na mahimong mga anak sa Dios. Ug paano ang usa ka tawo, unsa nga pamaagi aron maluwas ang tao? Pinaagi kang Jesus Christ. Walay lain nga nagpakamatay kanimo ug kanako kundili si Jesus Christ lamang. Walay laing pamaagi aron moadto ka sa langit. Si Jesus Christ lamang. Dili ang imuhang pagkareliyoso, dili ang imuhang pagkabuutan, dili ang imuhang mga maayong binuhatan. Kay kanang mga maayong binuhatan resulta na sa imuhang pagka magtutuo sa Ginoo. Si Jesus ra gayud ang bugtong pamaagi aron ikaw makaadto sa langit. Juan 14:6 nag-ingon, ako ang dalan ug ang kamatuoran, walay makaadto sa akong amahan kun dili pinaagi kanako. Kinsa nag-ingon ana? Si Jesus Christ mismo. Ug walay lain pod nagipadala diri sa kalibutan aron ikaw maluwas kun dili si Kristo lang. Dili ang imong relihiyon, dili ang imuhang pagkadato, dili ang imuhang pagka-educated, dili ang imuhang pagkabuutan, kundi si Jesus Christ lamang gayon. Siya lamang ang nagpakamatay diha sa krus aron ka maluwas ug aron usab ako maluwas. John 3:16, Juan 3:16, kay gihigugma sa Dios ang kalibutan ug tungod ni ana gihatag niya ang iyang bugtong anak aron ang tanan nga motuo dili mamatay kundi makabaton og kinabuhing walay katapusan. Tungod sa dako nga gugma sa Ginoo, siya nagluwas kanimo ug kanako ug kanatong tanan. Ug wala nay lain pa nga nagluwas kanimo ug kanako. Si Kristo lang. So unsa ang imong himuon? Imong tuuhan, imong dawaton, ingon nga imuhang Ginoo ug maluluwas diha sa imuhang kinabuhi. Ayaw hulata nga dito pa ka mo decide kung mamatay ka na. Or ayaw itugot na ang mabilin nga buhi maoy mo decide kung asa ka paingon.
Kay kung patay na ka, wala na kay mahimo. Ang imong mga minahal sa kinabuhi, wala na po'y mahimo alang kanimo pag mamatay ka. Hebrehanon 9:27, human sa kamatayon, paghukom. Ug wala na ilain pa na mga seremonyas. Pagkahuman sa kamatayon, judgment tayo. Ang pangutana, andam pa ka. Kini ang hinumdumi, kitang tanan mga matay. Ingon pa ang Ecclesiastes chapter 3, adunay panahon sa pagkahimugso ug adunay panahon sa pagkamatay. Moabot gayud ang panahon na mamatay ka ug mamatay ako, mamatay ta. Ang pangutana, andam ba ka moatubang unya sa imong magbubuhay. Kini ang hinumdumi. Ingon ang pulong sa Ginoo, ang atong lawas mubalik gayud sa abog. Gikan kita sa abog, upauli kita sa abog. Ayaw hulata na moabot kanimo ang kamatayon or una pa nimo sayron kung asa ka paingon. Ayaw pud pa desisyon na ang mga buhi nimo nga minahal kinabuhi kung asa ka paingon. Kay kining desisyon na personal gayon. Personal nimo kini siya nga desisyonan diha sa imong kinabuhi. Kung asa ka paingon, kung ikaw mamatay na. Kana lang og daghang kayong salamat. God bless everyone.